Good morning, Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag po sa tanang viewers nato karon. Good morning mga ka-Siargao. Good morning usab sa ato nga mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po, magandang umaga. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Ang Dapasan Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos, Del Carmen, General Luna, Socorro, og sa Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning usab kang Charles Ken Mantilla. Good morning. Stay safe, Kuya G. God bless po. Gikan na kan Charles. Salamat, magandang umaga. Good morning sab sa atong mga viewers karon. Salamat, magandang umaga po. Good morning sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Ilabi na sa Basilisa nga nag-lockdown karon. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning usab sa atong mga reactors karon. Good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan atong pagasayron karon ang pinaka-updates nato, unang bahin sa atong balita karon, ang atong kahimtang sa panahon pinaagi na ni DOST Pag-asa weather specialist Chris Perez. So may kita natin offshore dito sa karagatang Pasipiko yung tinatawag nating tail end ng cold front. Ilang araw na rin itong nakaka-apekto dito sa may bandang silangang bahagi ng gitna at katimugang Luzon. Pero ngayong araw ay bahagya po itong kumilos pasilangan. So mapapansin natin yung dulo nito ay halos hindi na umaabot, or yung makapal na ulap sa dulo nito ay halos hindi na nga umaabot dito sa may bandang eastern section ng southern Luzon. Bagamat posible pa rin itong makaapekto sa Bicol Region at Eastern Visayas, asahan pa rin na magiging maulap, may mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog dito sa nabanggit nating rehiyon. Bicol Region, Eastern Visayas at maging sa mga lalawigan ng Aurora at ng Quezon. Samantalang mapapansin naman natin na yung amihan ay patuloy pa rin nagdudulot ng mga ulap at mga mahinang pag-ulan dito nga sa Cordillera Administrative Region at sa Cagayan Valley. Maging dito sa lalawigan ng Nueva Ecija, inaasahan po natin maulap na may mga mahinang pag-ulan. Dito po sa Ilocos Region, mapapansin naman po natin na halos maayos naman ang panahon at sa natitirang bahagi rin ng ating bansa, maliban na lang sa ilang pulupulong mahinang pag-ulan dito sa natitirang bahagi ng Luzon, habang ilang isolated thunderstorm naman sa natitirang bahagi ng Kabisayan at ilang lugar sa Mindanao. Samantala dito naman sa may bandang 475 kilometers silangan ng Legazpi City, Albay, ay nakita natin or namata natin yung low pressure area na minomonitor po natin nitong mga nagdaang araw. At bagamat maliit pa ang tsansa nitong maging bagyo within 24 hours, sa buong Visayas naman tasahan na maulap at kalat-kalat ang mga pag-ulan at ilang pulupulong pagkidlat at pagkulog, habang sa Mindanao patuloy yung mainit at medyo malinsangang panahon. Pero may tsansa rin ng ilang dagliang pag-ulan o mga pagkidlat at pagkulog lalo na sa dakong hapon o gabi. So mapapansin din natin na mababa rin ang inaasahan natin na maximum daytime temperature sa Iloilo City, Cebu at sa Tacloban, dahil nga in-anticipate natin na patuloy na pagkilos ng low pressure area palapit ng kalupaan ng ating bansa. At posible hanggang sa darating na Miyerkules ay maapektuhan nga nito yung nakararaming bahagi ng Southern Luzon at ng Visayas. Mao ka na mga ka-Siargao, ang atong latest update sa kahimtang sa atong panahon. Adunay tail end of a cold front nga nag-apekto sa atong panahon, ilabi na sa Eastern Visayas at sa Northern Mindanao. Apan din na sa atong isla sa Mindanao, ato nagyapoy hapsay og malinawon nga weather din hina sa atong probinsya usab mga ka-Siargao. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Good morning mga ka-Siargao. Good morning Kuya G and to all Surigaonon, Pakibati, Bulido and Larasi family of Higakit and Claver. Keep safe everyone from Lancaster, Philippines. Good morning ko po Kuya G. Tanong ko lang po kung anong update po kapag uuwi ng Siargao galing Manila po, kung ano po ang kailangan. Ang kailangan lang po ninyo
travel pass, RT-PCR negative test result, e-health pass sa Surigao del Norte, o mga valid ID. Yan lang po ang kailangan para po kayo makabalik sa Siargao o makapunta sa Siargao. Negative RT-PCR test, travel pass, e-health pass sa Surigao del Norte o mga valid ID, mga ka-Siargao. Salamat sa tanong mo. Salamat, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Good morning naman po sa Blancada family and Hapona family. Happy Tuesday. Salamat po. December 1 na, mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning, gikinakang Irish Melody Garcito. Salamat. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Pa-shoutout ako sa mga task force kasanag sa buong Siargao, lalo na sa taga San Benito. Salamat, gikinakang Rudy Longos Plandano Borja Jr. Salamat po. Good morning, Siargao. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout po sa akong anak na si Imos o asawa na si Nizel, ingon man sa akong pinsan na sa Joran nagpalit nangapit bahay, si Marife Carduza. Dagang salamat. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Sa pinakaunang bahin sa mga balita nato karong buntaga, mga ka-Siargao, tourism workers sa Siargao ipailalom sa antigen RT-PCR test. Base na karon sa Memorandum Circular number 20-04 nga gipagawas karon sa Department of Trade and Industry kun DTI o Department of Labor and Employment kun DOLE nga ang tanang employee sa hospitality o tourism sectors sa El Nido, Boracay, Coron, Panglao ug Siargao magpailalom sa RT-PCR test kausa sa usa ka bulan. Lakip usab ang mga frontline o economic priority workers sama sa high priority sectors. Lakip ang public ug private nga sektor. High interaction with exposure to the public o nagpuyo sa og nagtrabaho sa special concern areas sama sa transport and logistics, drivers, rides, mga ka-Siargao, public transport vehicles, conductor, pilots, flight attendants o flight engineers, rail operators, mechanics o servicemen, delivery staff o water transport workers, ferries, inter-island shipping ports. Maong ang probinsya Surigao del Norte, mga ka-Siargao, may pagawas usab og supplemental memorandum order number 20-438 o ang order rationalizing economic recovery in relation to mitigating coronavirus disease transmission in the province. Maong gimanduan karon nga magpahigayon ang maong mga workers og rapid antigen test or RT-PCR test on or before karon December 1, mga ka-Siargao. Ilabi na ang tanang employees sa hotel, hostel o resorts sa Siargao nga accredited sa Department of Tourism. Kinahanglan usab nga magpahigayon og test matag ikaupat ka semana sa bulan o pagawagtangon sila nga o ingnon sila nga sila suspected o probable cases, mga ka-Siargao, kung dili sila magpa RT-PCR o RT-PCR test. Magatawagon sila nga suspected, mga ka-Siargao, kung dili kamo magpa RT-PCR test. Kausa lamang kini sa usa ka bulan, mga ka-Siargao. Usab og test ang mga drivers. Kinahanglan usab ang mag-test ang mga drivers, mga konduktor sa mga public transports sa Siargao nga accredited usab sa Provincial Task Force matag quarter, mga ka-Siargao. Og kinahanglan usab magpahigayon og test sa usa matag quarter ang maong mga transport workers, ferries o inter-agency, mga ka-Siargao, o inter-island shipping sa probinsya. Magpahigayon usab og test, mga ka-Siargao, kausa sa matag quarter. Nasayran usab nga ang gastos sa pagtest, mga ka-Siargao, sagot kini sa mga employers. Magmugna usab og mga tourism assistance center ang probinsya alang na sa mga airports o seaports alang na
sa mga pangutana mahitungod na sa mga angay buhaton sulod sa Surigao del Norte, ilabi na sa isla sa Siargao. Mao kana ang latest updates nato sa kahimtang usab sa atong turismo dinhi na sa probinsya Surigao del Norte, ilabi na sa Siargao Island. Adunay ipahigayon nga antigen or RT-PCR test kanila, ilabi na sa mga tourism workers nato nga padayon ang serbisyo para na sa mga turista, para na sa katawhang Surigao noon o sa uban pang mga bisita nga moabot din hina sa atong isla sa Siargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning! Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning Kuya G og sa mga ka-Siargao TV. Keep safe everyone watching here at TH Pal Plant Science. Thanks and God bless us all. Good morning usab kan Patricia Posadas. Magandang morning sa lahat ng mga taga-Pilar. Salamat po. Good morning Kuya G. Pakibati po Borja Gosela Navarro, Kaminge, Miranday family. Thanks Kuya G. From Ronnie Borja sa Las Piñas City. Salamat po. Kuya, share ko sa imo na grabing lipaya sa akong pinsan sa imong gi-shout out si Marife Cardoza. Shout out po kaninyong tanan din na ilabi na kanimo Henry Piao Lubapit o kang Marife Cardoza. Shout out. Good morning po. Good morning Siargao. Gikan na Kanche Gabotero. Salamat po. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa balita nato karong buntaga, reklamo mahitungod na sa mga vendors sa Dapan na aksyonan na. Base na sa report sa Interagency Task Force sa Dapa, nakadawat sila og reklamo niadtong November 26, 2020 gikan na sa mga concerned citizen mahitungod na sa mga pipila ka fruit o vegetable stands o sari-sari store sa National Highway tungod kay naka-violate kini sa mga health and safety protocols nga gipakalaog sa atong munisipalidad bisan pa gipahimangnuan kini o giwarningan gikan na sa PNP o BPLO ilabi na sa kondisyon sa isyuan sa business permits niini mga ka-Siargao. Dito kini dapit sa may barangay Osmeña. Sumala pa nga sa pagkadawat sa maong reklamo, ang IATF team mi-impose sa closure sa maong stalls o stores human ang duha ka oras kung dili kini makapakita sa pagsunod sa minimum health standards sama sa installation sa mga barriers, sanitation sa area, information dissemination, pagsulob sa face mask o face shields, o ang pagpresentar sa mga business permits niini. Apan sa pagkakaron sumala pa nga pagkahuman sa duha ka oras nga taning sa maong mga vendors nakakumply ra gayod ang mga nakakumply ra gayod kini sa mga requirements nga kinahanglan sa munisipyo. Ilabi na ang pag-obserbar sa health protocols o business permits mga ka-Siargao. Gipanawagan karon sa atong munisipyo nga ma-maintain ang maong mga pagsunod sa balaod nga gi-impose karon sa atong kagamhanan mga ka-Siargao. Mao kana ang latest updates din hina sa probinsya, ilabi na din hina sa munisipalidad sa Dapa mga ka-Siargao. Sunod lamang gayud kita sa mga balaod nga gipakanaog sa atong mga panggamhanan mga ka-Siargao kay makaayo man kini sa ato tagsa-tagsa mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga. Samtang culmination sa National Children's Month 2020, gipahigayon atol sa pagsaulog sa culmination sa National Children's Month 2020, ang Surigao del Norte Police Provincial Office kung SDN-PPO sa pagpangulo ni Police Major Tisel Molita, ang Police Community Affairs and Development or PIO Chief may pahigayon og pagpang-apod-apod og school supplies og face mask ngadto na sa 70 ka estudyante. Lakip na ang mga vitamins, anti-criminality leaflet og face mask alang na sa mga ginikanan kagahapong adlaw November 30, 2020 alas 9 sa buntag dito na sa San Roque,
Surigao City o Barangay San Roque, Surigao City, uban sa koordinasyon ni Police Major Lizel D. Mendaña, uban ni Police Captain Rosita Estrella, uban usab si San Roque, Barangay Captain Jesse Laid, uban sa Barangay Council o Community Support Program Team sa maong barangay. Sumala pa mga kasyargaw nga mipahigayon usab og usa ka programa ang maong mga kapulisan sama sa pagpahigayon sa short lecture o demonstration sa saktong pagtutbrush sa ngipon o sa kaimportante sa pagsulob og face mask o face shields aron malikayan ang COVID-19. Mapasalamaton ang mga ginikanan sa mga kapulisan tungod na sa efforts nga gihimo ni ini ngadto na sa mga anak nila mga kasyargaw. Mao na latest updates nato sa atong kapulisan sa probinsya Surigao del Norte. Good morning po, magandang umaga. Good morning, gikan na kang Patricia Posada. Salamat po, magandang umaga. Good morning, gikan na kang Janice Besario. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kapulisan sa season gi-ambush, gikundina. Gikundina karon ang usa ka ambush nga nahitabo sa kapulisan sa season kagahapong adlaw didto na sa Barangay Mayag Season, Surigao del Norte. Base na sa report, ang personahe sa Season Municipal Police Station mipahigayon og pag-serve sa warrant of arrest nga gipakanaog sa Regional Trial Court Branch 29 10th Judicial Region Surigao City ngadto na kang Rene G. Daguhoy alang na sa pagsupak sa Republic Act 9262 ang violence against women and children. Human sa maong aktibidad sa kapulisan, samtang pabalik na kini sa police station, ang maong kapulisan kalit kining gi-ambush sa kapin kun kulang 15 ka communist terrorist group kon CTG members nga mga alas 11:15 sa buntag mga kasyargaw. Nakigbatok ang maong mga kapulisan, batok na sa maong mga rebelde nga gituuhang na ilalom sa Guerrilla Front 16 nga midugay og 4 minutos nga panagbangi. Samdan ang suspetsyado nga si Daguhoy og si Patrolman Jason Costudio human nga makaamgo og tama sa bala, maong dali kini nga gidala sa pinakahaduol nga ospital. Sa maong panghitabo, dali nga nakigkoordinar ang Season Municipal Police Station sa 30 IB Philippine Army o 2nd Surigao del Norte Provincial Mobile Force Company aron na sa pagsumpo ni ini ilabi na sa maong mga CTG alang na sa posibleng pagsakop o pagsikop ni ini mga kasyargaw. Pugot kini nga gikundina karon sa munisipalidad sa Season o sa tibuok kapulisan sa Caraga Region mga kasyargaw. Mao na latest updates dito na sa Season mga kasyargaw. Adunay nahitabong pagpang-ambush kagahapong adlaw mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga viewers, mga reactors, mga commenters. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita, mga kaubanan sa anak ni Representative Culyamat, padayon pang gikukod sa militar. Nagpadayon ang clearing og pursuit operation sa militar aron hingpit nga magukod ang nabiling miyembro sa sandatahang unit pampropaganda platoon sa Guerrilla Front 19 sa Northeastern Regional Committee nga nakaengkwentro sa 3rd Special Forces Battalion Philippine Army. Diin napatay ang anak nga babae ni Bayan Muna Party List Representative Eufemia Culyamat nga si Jeveline Campos Culyamat alias Re, 22 anyos sa Barangay San Isidro, Marihatag, Surigao del Sur niadtong Sabado sa alas 4 sa hapon, November 28, 2020. Gibutyag sa Civil Military Operations Officer sa 3rd Special Forces Battalion Philippine Army nga si First Lieutenant Chris Juper Andrea Punzalan. Nagsilbi matud pang medic
ang kinamanghurang anak ni Representative Kulyamat sa SYP Platoon, Guerrilla Force 19 sa NEMRC sa Surigao del Sur. Gipadayag usab sa opisyal nga bisan adto pang Sabado na tigayon ang engkwentro, apan ni atong Domingo pa lamang nila kini napagawas ang report tungod kay ila pang gisiguro ang ilhanan o identity ni Jeveline nga nakumpirma usab pinaagi na sa 9 kakanhing rebelde nga nakauban ni ini sa grupo o igsuon ni ini nga miadto sa campus sa militar. Sa karon o sa pagkakaron gihaya na sa usa ka punerarya ang patayng lawas sa anak ni Kulyamat sa Surigao del Sur. Gibanang anaa sa 30 ka mga armadong rebelde ang nakaengkwentro sa militar. Na-recover usab sa mga sundalo ang pipila ka high-powered nga mga armas, bala og dokumento human ang 45 minutos nga engkwentro mga kasyargaw. Nagpagawas gilayon og pamahayag si Representative Kulyamat nga dili hanap ang posibilidad nga subling gamiton sa militar ang pagkapatay sa iyang anak aron iduot sa sayop nga akusasyon ang Makabayan Black. Aminado ang kongresista nga sayod siya sa pag-apil sa anak sa NPA tungod na sa nasinatian nilang pang-abuso sa kamot sa Armed Forces of the Philippines. Mao kanang latest updates dito na sa Surigao del Sur, ilabi na sa pagkamatay sa anak ni bayan muna representative Kulyamat, mga kasyar, o Euphemia Kulyamat. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning, ilabi na sa atong mga viewers. Salamat kaninyong tanan sa inyong pagsuporta, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, ang atong COVID-19 update sa Caraga Region. As of November 29, 2020, we have 39 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 4 cases from Agusan del Norte, from municipalities of Nasipit 2, Carmen 1, Magallanes 1, 3 cases from Bunawan, Agusan del Sur, 5 cases from Surigao City, from Barangays Rizal 3, Taft 1, Washington 1, 13 cases from province of Dinagat Islands, from municipalities of Basilisa 5, Cagdanao 5, San Jose 2, Loreto 1, 7 cases from Surigao del Sur, from municipalities of Cantilan 2, Madrid 2, Cortes 1, San Miguel 1, Tago 1, 7 cases from Butuan City, from Barangays Libertad 3, and 1 case each from Barangays Agusan Pequeño, Anticala, Pigdaulan, and Tiniwisan. For classification of cases, we have recorded 18 local transmission cases, 18 with no travel history to an area with local transmission, and 3 with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 27 cases are asymptomatic, 12 have mild. For status of management, 39 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of November 29, 2020, we have recorded 1 COVID-19 related death. This case is a 76-year-old male from San Francisco, Agusan del Sur, with no known comorbidity. Onset of cough and shortness of breath on November 5, 2020. Admitted in a health facility but died on November 28, 2020. As of November 29, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 3,730 confirmed cases, 464 active cases, 3,096 recoveries, and 170 deaths. Mao ka na mga kasyargaw ang atong latest updates, mga kasyargaw, sa kahimtang sa COVID-19. Sa Dinagat Island sa Basilisa, adunay 5 nga naitala nga bag-ong kaso sa COVID-19, mga kasyargaw. Mao nga ang Basilisa, mga kasyargaw, nagpailalom kini og lockdown sa mga kabaranggayan ni ini, mga kasyargaw, ilabi na sa mga naigo sa maong COVID-19, mga kasyargaw. Sumala pa sa impormasyon nga ako nakuha nga adunay gipanghatag na ng mga ayuda, mga kasyargaw, para na sa mga gipang lockdown nga mga barangay sulod sa maong munisipalidad. Good morning, magandang umaga po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning. Ilabi na sa atong mga viewers, magandang umaga po. Good morning, Kuya G. Good morning, Syargaw. Gikan na kang Ma'am Samantha Argota. Salamat po, magandang umaga. Good morning, happy viewing po kanimo din ha. Salamat, magandang umaga, Ma'am. Samtang sa laing bahin sa mga balita, Pangulong Duterte gipalapad hangtod sa katapusan sa tuig ang GCQ sa NCR.
Gipalapad pa ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, mga kasyarga, ang pagpatuman sa General Community Quarantine sa National Capital Region kon NCR hangtod na sa katapusan sa Disyembre o tuig. Kini nga anunsyo karon sa Pangulo human ang public briefing niini uban ang Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Disease. Dili lamang ang Manila magpabilin usab nga GCQ, ang Batangas, Iloilo City, Tacloban City, Lanao del Sur, Iligan City, Davao City o Davao del Norte. Samtang ang ubang bahin sa atong nasod, mga kasyargaw, ipailalom sa Modified General Community Quarantine. Gilayon gihapon ni ini nga mapugngan ang pagkaylap sa COVID-19 sa atong nasod dungan sa pagsaulog sa Kapaskuhan karong Disyembre, mga kasyargaw. Good morning po, mao kana ang latest updates nato sa National Capital Region o sa tibuok nasod Pilipinas tungod kay MGCQ ang tanang lugar sa nasod Pilipinas. Walay labot ang Manila, Batangas, Iloilo, Tacloban, Lanao, Iligan, Davao ug Davao del Norte. DCQ sila karon, mga kasyargaw. Samtang ang atong horoscope karong buntaga, mga kasyargaw, kinigiya lamang para na sa pagkabuot nato sa atong success sa Aris karong December 1. Be happy karon ang imong livelihood increasing, ang income aron padayon ang increase hatag sa elderlies og orphanage, mga kasyargaw. Murag Chinese. Samtang sa Taurus, chill ka lang ang imong neighbor, saba kaayo siya karon. Dapat happy day aron in harmony o productive ang imong day karon. Samtang sa Gemini, madawat nimo ang pleasant surprise karon. Ang adunay utang sa imo magbayad. Adunay agreement sa installment nga himuon. Mao kana, mga kasyargaw. Samtang sa Cancer, ang imong childhood friend adunay friend request sa Facebook. I-accept nimo kini tungod kay adunay love nga development og process kaninyo. Mao kana ang latest nato, mga kasyargaw, na mga horoscope. Napay laing upat, mga kasyargaw, sa masunod na mga minuto din na sa atong programa Siargao TV News. Good morning, Siargao. Good morning, Kuya G. Still watching your program. Gikan na kang June. Pakana, salamat June. O sa mga taga Bravo Beach Resort, shout out kaninyong tanan. Ilag na sa atong mga security guards. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Mayong buntag, Kuya G. Ingat sa mga kasyargaw. Gikan na kang Jonel Dispoy. Salamat, Junel. Salamat, magandang umaga. Good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga, price range sa RT-PCR test, epektibo na kagahapong adlaw. Epektibo na kagahapong adlaw, mga kasyargaw, November 30, 2020. Ang gikatakda nga price range sa polymerase chain reaction test kon RT-PCR para na sa COVID-19. Kini ang gipamahayag mismo ni Health Secretary Francisco Duque III sunod sa gipagawas nga Joint Department Circular sa DOH ug DTI. Sa ilalom ni ini gibutangan na og price cap o limitasyon ang presyo sa RT-PCR test kon diin anaal na lamang sa 3,800 pesos ang test o RT-PCR test sa mga pasilidad nga gipanag-iyahan sa gobyerno. Samtang pwede maningil og 4,500 pesos hangtod na sa 5,000 pesos ang mga pribadong laboratory para na sa matag RT-PCR test. Sa maong mga price range, lakip ni ini ang mga gastuhon nga adunay kalabutan sa test, lakip na ang paspas nga pagpagawas sa resulta o uban pang serbisyo nga gilangkuban ni ini, mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato sa RT-PCR test. Ilabi na sa magpahigayon ni ini, mga kasyargaw. Adunay price cap. Atong nasayran, mga kasyargaw, kaniadto nga adunay mga laboratories nga hataas kung mo sukot sa maong RT-PCR nga moabot, sumala pa sa DOH nga moabot og 10,000 pesos matag RT-PCR test. Apan karon mihatag na og price cap ang DTI og DOH para na sa maong mga RT-PCR test,
mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin nato karon mga kasyargaw sa horoscope sa Leo, surprise blessing ang madawat sa pagpospone sa biyahe karon. Nalikayan nimo ang aksidente. Samtang sa Virgo, mag-generous sa paghatag og appreciate and be thankful sa mga kauban nimo. Ang flow sa bahandi daghan kanimo karon. Samtang sa Libra, ang imong natun-an sa YouTube nga meditation naghatag og harmony sa imong inner self karon. Samtang sa Scorpio, ayaw pamalikas aron dili ka dimalason. Appreciate ang tanang kauban nimo karon mga kasyargaw. Ayaw pagka high blood, HB. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita, mao to ang laing upat nato nga horoscope. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, ang atong Surigao del Norte COVID-19 Monitoring Report. Sumala pa sa COVID-19 Monitoring Report nato karon as of November 30, 2020 mga kasyargaw, anana sa 193 ka-suspected cases ang Surigao del Norte, samtang 126 ang probable case mga kasyargaw, samtang 2,422 ang persons under monitoring, samtang 23,023 na mga kasyargaw ang naka-recover na o nakahuman na sa pag-quarantine, samtang 741 na ang positibo sa rapid antibody test, 615 ang confirmed cases, 504 na ang naka-recover, samtang 53 na ang nangamatay mga kasyargaw kanina sa probinsya Surigao del Norte. Good morning maradyo na buntag Kuya G, amping tang tanan mga kasyargaw, gikan na kang Lucy Gonzalez. Salamat po, magandang umaga, good morning. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope sa Sagittarius, ayaw pagsabong makawatan ka og mapildi ka. Hurot ang imong livelihood sa sugat. Mag-cultivate og vegetable garden ka na lang. Samtang sa Capricorn, mag-practice og deep breathing aron ma-improve ang health nimo karon. Find happiness every day. Samtang sa Aquarius, maila nimo ang true love karon. Hinay-hinay lang, dili mo pa kabisado ang iyang batasan. Samtang sa Pisces, moabot ang imong Facebook friend karon, mohatag og marriage proposal kanimo. Ayaw dawata ang iyang proposal, wala ka pa kabalo sa iyang batasan. Mao kana ang atong mga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Kinigiya lamang para sa pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers. Salamat sa inyong pagtutok. Good morning Kuya G, pa-shoutout sa akong iban dire nga si Saysay na si Oga, si Lloyd Latuza. Good morning gikan na kang Gilbert Bautista. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, ang ating COVID-19 update sa Tibok Nasod, Pilipinas. Nakatala og dugang 1,773 confirmed case mga kasyargaw ang DOH as of 4 p.m. November 30, 2020. Maong miabot na sa 431,630 ang total cases sa atong nasod Pilipinas, samtang 24,580 ang active cases niini. Samtang nadungagan og 44 new recoveries og 19 ka new deaths ang atong nasod Pilipinas. Maong ang total number sa naka-recover miabot na sa 398,658, samtang ang mga nangamatay aduna nay kinatibuk ang 8,392 mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates sa atong nasod Pilipinas, ilabi na sa COVID-19 karon mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw sa atong countdown sa Kapaskuhan, 24 days na lang, Pasko na! Pasko na mga kasyargaw, 24 days na lang, Pasko na! December 1 na karon mga kasyargaw.
Unsa ba inyong handa? Nahuman na ang unang simana sa Adbyento, mga kasyargaw. Pasulod na kita sa ikaduhang simana sa Adbyento, karong Disyembre, mga kasyargaw. Unsa may inyong mga plano, mga kasyargaw, ilabi na sa Kapaskuhan karon. Good morning po kaninyong tanan. Merry Christmas! 24 days to go. Pasko na! Good morning po, magandang umaga mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers. Good morning, hello Sir G. Morning mga kasyargaw. Stay safe, stay home. God to all of you. Gikan na kang Lenny Buo. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Kamusta? Kamusta ang inyong holiday kagahapong adlaw mga kasyargaw? November 30, Bonifacio Day. Kamusta? Good morning. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dinhi na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dinhi na sa probinsya Surigao del Norte, isla sa Siargao, rehiyon sa Caraga, sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Kini ang inyo nag-alagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon ka ninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahiso kamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Merry Christmas kaninyong tanan.